So dahil dito yung games to, kami gipaabot ng sama kauban si O Games Angelo. Tara di sa O Games ay. Paabot mo kay mapil sa mo enjoy rides in the life and no games. So naadin mo yung O Games. Paabot mismo mo sa kakauban. Kauban sa O. Guba ko ay. Muna tipi ka cute ng O Games. Yung natag tubig pe? Oh, dah, lasa na, tiwasan eh. Matiwasan ng gulay. Are. Nagpigtay. Ito yung dito ninyo. Pasam ko na ito. Connect ka. Magpalik dito. Balik ko dito. Ayun, tagtubig na. Summer files. Dam, ayun, tagtubig ba? Akan bagi videoan ko. No, ilang mga magpa-deliver tag-bike direct. Inabangan ka ng sponsor. Kinsa mo sponsor bike tra. Inaiganahan mo sponsor o bike, no? Kinanglan. Inabangan rin na mo O Games. O sa'yo, na bike ko. Gitaya na. 30 abang Abang na 30. Ako, sige, tao nga. Ang blood bagi. Patad ko sa pobre na og kang Lagi vlog. mo dinido. Likita na eh. Dia. Sendikit po sir. Asa mo sa Angelo ron dah? Katong daw. Angelo ba sa dah? Are pa yun. Bate na. Fixit ka na ligid. So update lang tamo igabot sa mga usa ka O Games babae. Ligid daw din ilis. Mong ipaabot si O Games Angelo. Muna yung ipaabot mo O Games. Sa may nitabo si mong life nga dugay mo ka naabot. Kay traffic. Sige, Ah, lo ka nagalo-lo. Nagalolo. Luto ka luto. So tara. Sugdan na nato ato ang Tulunay ka na, tulunay ka. prize of the day. Darong ba? Mana? Si Hai sabi, hai sabi. Ada Ji. Hai sabi. Hai sabi. Mau. Hi. Games.